Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo sa matag usa nga niya diri o susama sa atong nadungog no ganina ato ang isiris ang ginatawag nga Kingdom Principles. So ang ato ang gitagag pagtagad kining the Beatitudes no. Og nanata sa ikaduha bulahan ang mga masulubon kay sila lipayon. So mo kini siya no ang gisulti ni Jesus sa bukid o primarily yan ang gisulti siya mga disciples. So ang Beatitudes no isama nga katong gisulti ni pastor no nga kini sa blueprint sa Kristohanon. So this is a sermon for Christians no how we should live our life in line to God's will nga makapahimuot sa Ginoo. So, kana nga kinabuhi, gisaad sa Ginoo nga muna ginatawag nga adunay panalangin, no, blessed nga klase nga pagkinabuhi. Now, kaganinang buntag, no, nagsubo nga akong kasing-kasing sa pagkadungog sa balita, no, nga unsay gakahitabo karon sa Israel. No, kung inyong basisaban sa inyo ha, nakadungog na nga ang Hamas nakasulod na gyud sa border sa Israel o aduna nay 300 or 200 kapin nga mga Israelites nga nangamatay, apil niya na ang mga mama, bata o apil sundalo daghang na-capture no sa mga jihadist o ang Prime Minister sa Israel karon nag-declare na og all-out war. Gira na gyud siya. Dili lang ni siya kanang retaliation lang, gira na gyud. O kana nagdala sa kuha og kasubo no dili man ko Hudiyo pero natay isip sa Kristiyano natay special nga attachment ba niya na nga nasud bitaw nga group of people mga kaliwat ni Abraham. Pero atong sabton no sa Roma 8:22 nasayra nato mo kini ang gisulti ni Pablo no nga kinahanglan nato andamon ang atong kasing-kasing nasayra nato nga hantod karon ang tanang binuat nag-agulo sa kasakit sama sa babae nga mga nakay. So magkaligid ang panahon, ang tuig. Of course naman gud ay saying no kanang we hope for the best. But as we look diri sa kalibutan, ang best gyud is ang pagbalik ni Jesus. But as we are looking forward on that event, gaka-worst yun. No? Di na mo tanaw pa sa Israel, tanaw na nato ang Pilipinas, no? Natanaw na nato ang palibot. Nagka-worst, ang sakit, na napoy daghan ng mga, napoy ni sinipa. Human kang COVID, sinipa na po. O saan na pa kayo sunod? No, ang kasakit ba? No? Muabot gayud sa matag usa. Whether you are a believer or dili ka magtutuo, moabot gayud ang kining gitawag kasakit ug diha sa kasakit aduna giday kasubo. Og I don't know si mong kinabuhi karon. Unsay giagian nimo? Klaro kayo nga naay stress, tingali unsa may imuhang rason sa imong kagikagulan karon, tingali utang related ba sa career kay nawadan kag trabaho or kaning ginatawag nga chronic bill, dako kayo nga bayron nun, o unsa ba ka diya, exhausted ka sa mga demands, o kuban pa, lahi-lahi nga mga rason sa kinabuhi nga magdala og kasubo sa usa ka tawo. O ang pinaka-worst gayud nga andamo nato nga kaning morning gyud is mo kani kamatayon. No kaning kasubo or kagulanan matud pa is mourning refers to a deep sense of sorrow or grief often arising from the pain of loss and suffering. Kung ikaw nahigugma, kung ikaw adunay pagbati, kung kana sa nga imong gihigug mga presyo si kung kana sa mawala si moa, naagyod ang kasubo. Ano ko'y kaila nga ilang pamilya, nagsubo sila kay ang ilang iro ni Panaw. Murag, grabe yun, kasubo yun. Lahi ra yun, no? Ulo, iro ra na siya, pero lahi ang attachment, naay mourning, no, nga klase nga
nga kanabitong ma-expressar gyud siya sa ilahang kinabuhi. Og matod pa, no, kaning it means grieving and having sorrow of heart, usually being moved to tears. Mo kana ang kagulanan, realidad gina sa kinabuhi. Matod pa ni King Solomon nga naay time for everything, naay panahon nga magkatawa, naay panahon gyud nga mohilak jud ka. Naay panahon nga mataw, napoy panahon nga mamatay. Of course, when there's death, there is grieving. Naagayud na siya. Og karon kining gisgutan, no, ni Jesus sa Matthew 5:4, no, nga kaning klase nga kasubo, dili ning ginatawag nga natural kind of mourning nga matagamtaman sa tanan. Kini nga klase nga kasubo nga gihisgutan ni Jesus, no, nagdala ni siya panalangin. Adunay panalangin nga naka-attach sa tao nga nagmasub-anon ug kani nga siya nga kaguol, gi-refer ni siya ni Jesus sa usa ka tawo nga adunay relasyon diha kaniya. So, muna ang gisgutan ng mga panalangin sa mga masulubon. Mga panalangin sa mga masulubon. Now, naitulo kabutang lang atong tagad karon, no? Kagulanan nga adunay panalangin. Naguol sa iyang espirituhanong kawaladon. Kaduha nga punto, naguol sa iyang daotang buhat. Naguol sa pagkawalay pagtuo sa katawan. Okay, dive ta. First point. Naguol sa iyang espirituhanong kawaladon. Okay. Atong sabton, no nga, ang katawhan sa tibuok kalibutan nakasala sa Dios. O kaning sala naghatag ni siya o kanang gitawag nga, di ba? The all have sinned and fall short of the glory of God. O atong sabton pod nga adunay standard nga giset ang Ginoo kinsa lang tong makasulod sa iyahang gingharian. Ingon dari sa Matthew 5:48, magmahingpit kamo sama sa inyong amahan nga langit nun. Gi-address ni siya ni Jesus sa kadtong mga tao nga buot makasulod, gusto sila nga maluwas pinaagi sa ilahang paningkamot, gusto sila nga makabaton og kinang gitawag approval sa Ginoo, pinaagi silang buhat. O sige, kung muna ang imong gusto, okay, muning standard sa Ginoo, be perfect. Walay sipyat nga pagtuman sa balaod. Kaya inyong amahan nga langit nun, perfect man. Pure. Kung tanaw na to ang realidad, we cannot, no, nga matagbo kining maong standard. So nadunay istorya sa Pharisee o tax collector. O sa kadlaw ni ana, parable ni siya no, ni Jesus Christ, yan yung i-address sa primarily sa mga Pharisee o mga Pharisees nga or sa mga tao nga nagsalig silang works of righteousness o na sila contempt sa mga tao nga murag ubos nila. No? Muning ingon ni Jesus, na usa ka Pariseo ni simba sa templo o napoy ginatawag nga tax collector. Kabalo man ta, no, kanang tax collector, ang treatment sa mga Hudiyo kanila is mga traidor o special kind of a sinner. No, lahi ni sila nga klase nga makasasala, murag highest level nga klase nga makasasala silang paglantaw sa tax collector. O kani ang Pharisee, nagsimba siya sa Ginoo, siyang unahunang ningon siya, salamat, Lord, kay dili ko sama sa mga tao sa akong palibot. Ako naghatag sa akong ikapulo. Yang giyagyag sa Dios ang iyahang mga accomplishment. Ug tinuod,
Kabalo man ta nga kaning mga Pharisees, muni sila ang pinaka-strict gayud. Kanag yung kumahimo, wag gyud sipyat silang unahuna ang pagtuman sa balaod kay kung makakita daw sila og 10 pesos sa dalan. Og siyempre ila pa nang iuli. Ang kuha na piso, ilag yung i-tithes. Inana sila ka strict. Kung piso na ay 10 centavos, ilag nang ibutang no, sa templo. So inana sila ka strict, inana sila ka bitong proud silang kagalingon nga daghan silang nabuhat nga mga butang atubangan sa Dios. Now here comes kaning tax collector. Unsayang gesture? Okay? Niluhod, dili manggali makahangad sa langit og siya nangayo og nang kanito pasaylo sa Dios og nanghangyo siya sa Ginoo nga pasayloon siya kay wagid siya'y jamo. Wala siya'y buga siyang kagulyon. Although kabalutang nga kaning mga tax collector, mga dato ni sila, pero it comes to spiritual matters. They were poor og i-admit gayud. Sa tax collector niya siya usa kadakong makasala og utangan sa Dios. Kaning Pharisee nagpagarbo siyang kagalingon nga dato siya sa iyahang works of righteousness pero pobre atubangan sa Ginoo. Ug ang giingon ni Jesus sa pagkatinuod kining tawhana ug dili ang Parisiyo mipauli nga gipakamatarong sa Dios. Kay si bisan kinsa nga magpataas siyang kagalingon, ipaubos sa Dios. Apan ang magpaubos siyang kagalingon, ipataas. Kita nga mga Kristohanon, kita nasayod sa tuang kondisyon gayon. Kinahanglan nato ma-realize nga kitang tanan kabus gayon. Muna na nisgutan la Sunday. Kabus sa espirituhanon nga mga butang. O ang grasya ra gyud sa Ginoo mo'y nagpuno ka nato sa kanunay. Muna nga kaning itawag no nga pagkamatarong nga gisgutan na rin ni Jesus, kini pagkamatarong nga nadawatan sa usa ka tax collector nga nagpaubos o gidawat ang iyang pagkakabus sa espiritual nga butang, nakadawat og pinasahi og abundansya nga panalangin. O gi-describe na siya ni Paul unsa man ang pagkamatarong no. Gi-quote siya sa Psalm, bulahan ang tao kansang sala gipasaylo. Unsa man ang gi-cancel na, dili na siya paninglan sa Ginoo o kaning sala nga wala na hinumdumi sa Dios. Can you just imagine that? Dili na paninglan, dili na hinumduman o bulahan ang tao kasang sala nga dili na isipon bato kaniya. This is blessing. Muni ang panalangin nga nadawat sa mga tao nga nagpaubos at tubangan sa Ginoo nga waag gyud sila'y mabuhat silang kagalingon. Gawas lang sa grasya o kaluoy sa Ginoo. Bulahan. Muni ang kanitong pagkadato na atay ginatawag nga kapasayloan nga nadawat diha sa Ginoo. Kailan man si Chuck Finley, usa ni siya ka billionaire, no? O ang iyang goal sa kinabuhi, mamatay siya nga bankrupt. Siya ang tag-iya sa duty free. O sa 10 pulo ka tuig, iyang ginahinay og hatag ang iyahang mga kabtangan. O atong tuig 2020 man tingali officially broke na siya. Kaya nga naman natuman na ang iyang goal. Mamatay siya nga kabus. Apan kani si Chuck Finley is not a Christian. Dili siya Kristohanon. Pero nakakita siya og joy sa giving. Ug mo po ni siya no. Tingali kay siya nga mura bitaw proud siya siyang kagalingon tingali nga nahatag niya ang tanan niya. Pero naay ganan ko siyang mentality nga mamatay siya nga kabus.
Kay sa Kristohano naapoy inaning gusto nga mamatay nga kabus. Kani si William Carey, hisgot man tag missions, was an English Christian missionary, particular sa Baptist minister, translator, social reformer, cultural anthropologist who founded kanang usa ka Bible sa kolehiyo noon sa universidad. Daghan siya mga awards nga na-accomplish siyang mga endeavor as a missionary, as a pastor. No, kumayo ka, grabe na siya nabuhat ba? Dato siya so in terms of works of righteousness. Pero tanawa ang iyahang lapida. Iyang gingon dari. Namatay siya atong 9 sa June 1834. A wretched poor, a helpless worm. On thy hand, on thy kind arms, I fall. Kabus. Namatay siya nga kabus sa espiritu. Kabus. So hinaot unta nga kita nga mga katawan sa Dios, no? Mamatay kita nga kabus sa espiritu. Kaning malangkat ning pride sa tuang kasing-kasing, mamatay kita nga kabus sa sala nga wala na gid na siya. Although muna ang atong goal is to please Christ, and therefore kung atong pahimutan si Jesus kinahanglan, atong walaon ang mga butang sa ato ang kinabuhi nga wala siya nahimuot. We should die poor, and that should be our goal. Muna siya ang atong goal nga kita mamatay nga pobre sa atong kaugalingon, o kung kana atong goal is we are rich in the Lord Jesus Christ. William Carey has that mentality. Kay mumpud ang ingon sa pulong sa Ginoo. Nga kita should deny ourselves. Denying ourselves is being poor. Si Paul, kabuluman ta, an accomplished apostle, daghan siya nabuhat, pero ingon siya, walay maayo nako. Wa ko'y ikabuga sa kong kaglo. Pobre ko sa tanang pobre, kabus ko sa tanang kabus. Kay walay maayo ka nako, walay maayo nga nagpuyo ka nako, nga sa ato pa sulod sa akong unod kung ako lang. Walay maayo nako. Kaning tanan nga nabuhat sa Ginoo ni. Dili ni ako walay maayo nako. I am poor. I am poor. C.S. Lewis ingon siya, until we discover in our personal experience our own spiritual bankruptcy and despair of our ability to do anything that will put us right with God, we will not turn to Christ in true faith. Kung wala pa sa itong una-huna nga kita kabus dahil sa espiritu o walay mabuhat sa atong kaugalingon nga kusog, o kung nagunauna pa nga kaya pa nato, dili gyud ang tao muduol kang Hesus kay naa pa man. Ang naa niya, kinahanglan ang sa kakristohanon, no, sa katao nga muduol kang Hesus kinahanglan i-empty niya ang tanan niyang mga gisaligan aron siya maluwasog. I-embrace lang gyud ang gibuhat ni Hesus sa cross. Muna siya ang being poor, o muna siya ang ato ang ginatinguha sa matag adlaw nga Lord, gikinahanglan jud nako ka Lord. Kay wa ko'y mabuhat kung wala ang imong grasya sa kanunay. Kadtong na magulanon sa espirituhanong kawaladon, pagalipayon ni Jesus sa iyang pagkamadagayaon, kadtong nag-uol sa iyang spiritual bankruptcy, will find joy in Christ's sufficiency. Muna siya dapat nga ang tanan nga ato ang kalipay
nga makaplagan lang gyud diha kang Hesus ug muna siya ang atong aim as Christians. Ikaduha, naguol sa iyang daotang buhat. Muni siya ang dapat nga klase nga kaguol nga makita sa usa ka tawo nga nahisakop sa gingerian sa Dios, nagguol sa iyang daotang buhat. Kabalo man ta, kabalo si Pablo, kita nga mga Kristiyanon nga muni ang gihisgutan, no? Karon kamo magkinabuhi nga takos sa Ginoo, muni ang gisgutan sa mga Kristohanon. Gisulat ni Pablo sa mga Kristohanon dito sa Kolose nga kamo iya naman sa Dios, kamo iya naman sa kahayag, pagkinabuhi kamo nga takos sa Dios, worthy, no? Sa inyong calling, no, hingpit nga gikahimot-an niya, no, magbabungahon sa tanang maayong buhat, magtubo sa kahibalo, may tungod sa Dios. Muna ang atong gusto, muni ang atong gitingwa, muni atong gidesire, muni sa dapat ug muni naa sa matag usa ka kasing-kasing sa usa ka Kristohanon. Apan si Pablo sa Romans 8:9, dako ang iyang kasubo, dako kayo ang iyang kaguol. Nagmagulanon siya kay ulo kabalo siya nga gitawag siya nga mahimong balaan, ulo kabalo siya nga muni ang sa mga butang nga gikahimutan sa Dios ang mga balaod nga gusto niyang tumanon. Apan si Paul, ingon siya, Romans 7 na siya, wala na ko buhata ang maayo nga akong gitinguha, apan dautan nga wala na ko gitinguha mo'y akong ginabuhat. Gigugman niya si Jesus, gusto niya pahimutan ang iyang maluluwas nga nagtubos sa iya dito sa cross sa Kalbaryo. Gusto niya siya nga tuman gayod sa tanang mando sa Dios. Kay mo man ang ingon ni Jesus, kung kamo nahigugma ka nako, tuman ang akong sugo. Apan si Paul, nagmagulanon siya kay naay gyapon siya mabuhat nga kato mga butanga iyang gitingwa wala niya mabuhat, katuno mga butanga wala niya gitingwa, kato mga butanga kabalo siya nga dautan mo iyang gibuhat. Kitang mga bana ato magining gihigog mga atong asawa. Amen ba? Amen. Oh, amen gid. Amen gid. Amen gid ta. Pero nihilom gamay. Oy. Gigugma man ginato ni sila. Di ta gusto nga ato ni silang pasakitan. Kung mahimo gid ba ato yung tagaan gid og saktong pagtaga, di ba nga husband love your wife, kung mahimo ihatag ang imong kinabuhi para niya. Pero na istorya kami sa GCAP nami grupo ba kanami tong mga bike me. Og anami nga adto ta dito sa Indahag, ruta dito sa kanami tong Kaumanan. So na usa ka bana, di na ko mention ngalan. Nga kondisyon na kay siya. Kondisyon na kay siya. Nga paspas na kay musikad. Paspas na kay siya musikad og pagpasaka na mo dadto. Nya kaya ang asawa gusto lagi nga ma-healthy ba. Gusto siya nga kanapitaw maka-engage po bitaw og physical exercise. So tuod man pasaka na mi didto sa Kamanan, pasaka na mi dito sa Indahag, kay medyo steep na siya diha, no? So, siyempre kung bago pa ka, hinay gyud ang sinikaran. So ako to ana mi didto ug siya ang bana to ana dito tumoy. Tingala siya ang iyang asawa dugay man kaayo. Unya atong time ngit-ngit pa gyud. Ngit-ngit unya, kuan ba kana bitong dahan kay mga kana bitong mga truck. So in taon tong iyang asawa sika dinahinay pero daghan nang negosyo una-una ulit pat if ani usa kay may tabo na ko ani. So nakonsinsahan ang bana. Gibalikan niya ang asawa. Pero wa na. Pag-abot sa tumoy, kabi nagpuyog-puyog sa bana. Oh, no, kaya lagi. Sorry. No, grabe yun. Kung nga naman,
Kaya ang dagan sa unang, what if na white van nga muhunong? Paon siya, daw may kuno-kuno siya sa mga estamay, pero dili man to sa, no, wala, una-una lang lugar to, pero safety man to nga lugar, pero ngit-ngit man good. Grabe yung puyok-puyok. Pagkahuman na to, nagbike na silang doon, mura na bagong, mga, bagong uyab, nga dikit kayo ba? Panaog, uy, sweet ba kayo? Namawi ang bala. Namawi. So, di ba, nga naman na, natay gusto nga, ato manghigugma ang atong asawa. Kamo mga batanon diya, gigugma man ninyo ang ginikanan? Amen, amen man gina sila. Kay mahimo, amen man juga, kay tapad man mo. Pero nga namang mapasakitan man yun. Pero kung mapasakitan nimo ang imong minahal sa kinabuhi, ang imong, nabay kasubo, nabay kaguol ng imong mabati. Si Pablo kita, nga mga Kristiyano, naghigugma man nato si Jesus. Ato ang tanan nga nato iyaman gikan, pero kung makabuhat ta og kining ginatawag nga dautan siya nga tubangan nabay kasubo. Muni siya no, ang I think ibati ni Paul ani nga time nga nagi kasubo siya kasing-kasing kay bisan pa nga yang gihigugma ang iyang maluluwas, pero makabuhat gamon sa mga butang nga dili niya ganahan gusto, pero iya pamubuhat kitungod sa iyang flesh. Muna iyang ingon sa 24, 25, alaot ako nga tao, kinsay muluwas ka na ko, gikan ining lawas nga iya sa kamatayon. Salamat sa Dios nga pinagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Ang atong dalampanan, panahon kita nga makasala diha sa Dios. Naagyo'y ginatawag nga kasiguruan dito sa cross, sa Kalbaryo, tinod. Klaro manggingon. No, diha sa James 4, 8 and 9, paduol ka mo sa Dios. Muni si Santiago, yang itong giingnan itong mga Kristohanon nga, no, adunay dako, mga garbuso, mga dili kayo, walay pagbati sa uban. Ingon siya, paduol ka mo sa Dios. No, ingon siya, siya mo paduol ka ninyo, mga makasasala. Remember this, James was writing this to Christians, itawag ang mga Kristo, mga makasasala, hugasi ang inyong mga kamot, putliya ang inyong mga kasing-kasing kamong mga madudahon, maduhaduhaon. Ford, pagkatiparan na Ford. Pagkaguol, pagbangutan, panghila ka mo. No? Ang inyong katawa himuha og pagbangutan, ang inyong kalipay himuha og kasubo. Muni sa dapat ang response. Every time we confess our sins to God, not just confessing it, nga Lord, pasaylo ako, but there's an element of mourning. Because kabalutanga, sin grieves the Holy Spirit. No, sin is personal assault to our Creator. Sin is rebellion nga atong tagaan og dakong kabugaton ang sala nga dili ni siya makalipay sa Dios. Munang mag-uulta, munang magsubuta. O kung kani ang atong practice, nagsaad ang Ginoo diya sa Salmo 30, pamati o Ginoo o kaluoy ako o Ginoo mahimo unta ikaw nga akong magtatabang, ang akong pagbangutan, ang akong kasubo, ang akong kagulanan, gihimo nimo nga pagsayaw, gihukas nimo ang akong bisti nga sako o gibaksan nimo ako sa kalipay aron ang akong kalag mag-aawit sa pagdayeg kanimo. He promised, nagsaad siya ngagkatong na magulanon sa ilang sala tungod kay sila nakasala at ubangan sa Dios. Nagsaad siya ang Dios nga lipayon niya siya. Og bisan si David sa diya nakasala siya sa Dios, ningon siya, ibalik ka nako ang kalipay sa imong kaluwasan ug agaka ako diha sa masinugtanon nga espiritu. Yes, David sinned against God, no?
kabalo siya nga kaning sala na naka-offend siya sa Ginoo, pero usapod day sa kagulaan ni David sa iyang pagbangutan is kaning joy of God's salvation. No. Murag nawa ni. Na misplaced. Murag mo nang iyang ginalong o kabalo siya nga ang bugtong pamaagi nga kini mabalik kaniya isang iyang paghinulsol o ang iyang pagbangutan sa iyang sala. Na ay kalipay. No, sa atong pakigrelasyon diha sa Dios, na ay joy, na diha nato makita ang ato abitong kanang mapuno kita. Pero kung kita makabaton, makabuhat og dakong sala ato bangan sa Ginoo og mga sala diha, somehow kaning joy of our fellowship with God naputol. But it will be restored once you mourn and then repent of your sin. That's a daily thing. Muna siya dapat ang ato ang ginabuhat sa matag adlaw, kay matag adlaw makasala man gid kita. Kay ingon sa 2 Corinthians 17, ang Diyos nun nga kasubo, musangpot sa paghinulsol, nga mudangat ngadto sa kaluwasan. Ang kasubo sa kalibutan, musangpot ngadto sa kamatayon. Yes, even the world grieves, but their grieving, their mourning leads to death. But for us Christians, kabalo kita, once we mourn because we want to please God sa tuang kinabuhi. O kabalo kita nga kana nga klase nga paghinulsol mo dangat ngadto sa kaluwasan. Katong na magulanon or magsulubon sa iyang daotang buhat, pagapunon sa Dios sa kalipay sa iyang kaluwasan. The joy of God's salvation is God's promise to those who mourn of their sin. Nga ito na masulubon, pagalipayon sa Dios. Kamusta makakaroon? Are you joyful? Nagmalipayon ba ikaw? Kung naay nakababag, diha nga kalipay, susiya ang imong kasing-kasin, basin ay nagpahipi diha nga sala, naisig nakay nabuhat nga sala, murag paminaw nimo nga murag wala ra. Pero munang danger, muna siyang peligro kayo bitaw. Sa usa nagpaila nga Kristohanon siya. Sa usa ka tawo nga nagpaila nga siya sumusunod ng Jesus, pero kung makasala, murag wala ra sa iya. Kung makasala, murag walay pagbangutan, walay paghinulsol, murag there's no mourning. That kind of heart is to be checked. Kay basin. Wala giday kay relasyon diha kang Hesus. Kay ang tinuod nga nahigugma kang Hesus, ang kasing-kasing adunay pagbati sa iyahang maluluwas, magsubo gayon kung makasala. Katulo, naguol sa pagkawalay pagtuo sa katawhan. No? Muna ikatulo nga kasing akaulianan nga adunay panalangin. No, matod pa ni Matt ninyo sa sin in the late modern West is not grieved. It is not disapproved of. It is not merely tolerated. It is celebrated. Kung imong tanaw ng kalibutan karon, nun sa may makita, naghudya ka sa mga butang nga nakapag-uol sa Dios. Sa mga butang nga sila mga dautan, sila naglipay diha ug muna ang kalibutan. Ug kung ikaw sa kakristohanon nga naguol sa sala, ikaw sa mga atakihon na noon. Jesus Christ muni ang gingon sa mga Hudiyo nga taliwala sa mga milagro, pagtulunan iyang gibuhat, wala gyapoy pagtuo. Ingon siya, "O Jerusalem, Jerusalem, nga nagpatay sa mga propeta, nga nagbato sa mga pinadala nga na kanimo sa makadaghan. Gipangandoy nako
ang pagtigom unta sa imong mga anak sama sa himungaan nga nagtigom siyang piso, ilalom siyang pakuapan, nagdumili kamo. Jesus Christ mourned for the unbelief of Israel. Muni, mo dari na to makita ang kasing-kasing ni Jesus nga aduna gid say kasing-kasing sa mga tao nga nangawala. Sa mga tao nga wala mituo kaniya. O bisan gali si Paul, ingon siya sa Romans 9:1-3, nagsulti ako sa tinuod diha kang Kristo. Ako wala mamakak sa akong tanlag nagsaksi nini kanako diha sa Espiritu Santo nga dako ang akong kaguol sa ug walay paghunong nga kasakit sa akong kasing-kasing nga palabihon nako ang mahimong tinunglo gikan kang Kristo tungod ug alang sa kayuhan sa akong mga igsuon, akong mga kaliwat sumala sa unod. Even si Paul was mourning sa iyang mga kaliwat ang Israel. Dili lang tungod kay sila gisakit na ilalom sa kaulipon sa sala kundi nagmourn gyud siya kay ang iyang mga kaliwat unta nga naana dia ang templo, na ang balaod, naana unta ang privileges nga mutuo sa Mesaya, pero wala. Paul was mourning. Naguol siya sa mga tao nga walay pagtuo sa Dios o nasa'y comfort gyapon. Aman gi kuha ni Paul ang iyang comfort. O adto siya sa balaang kasulatan. Kaysa nagingon kang Moises, kaluy-an ako kadtong aduna ako'y kaluoy o mapunganon. Mapaungaron ako ni adtong aduna ako'y puangod, meaning mercy. Busa wala kini mag-agad sa kabuton sa tao o sa iyang paningkamot kundi sa kaluoy sa Dios. Yes, naay mga walay pagtuo. Pero gibutang po ni Paul sa iyang una-una. Dato siya nakabaton og comfort nga ang Ginoo maluluyon og siya pod ang makaluwas nining mga tawhana. Naa say mga pinili nga iyang hatagan sa iyang kaluoy. That's why Paul rests in the sovereignty of God. Mupo ni siya ang apit taon sa tungunahuna. Kabalo man kita nga naapod tayo mga parente, mga kahigalaan, mga kaliwat nga wa pa gyud diha sa Ginoo. Kumusta man ang imong kasing-kasing? Naguol ba ikaw? Naa ba kay kaguol nga imo silang isangat sa pagampo diha sa Dios nga sila unta pod nga makabaton sa maong relasyon diha kang Hesus nga imong gina-enjoy karon? Naa ba kay kasing-kasing sa mga katong katribuhan, katong mga lalaki nga mga kulor nga skin nga wala pa diha sa Ginoo? Muni sa dapat nganong ma-remind ta kanunay nga naagi tay role as Christians and be involved in missions because diha muni atong response sa ato kasing-kasing na magulaanon. But we involved in missions. Paul, kadtong na magulaanon sa pagkawalay pagtuo sa katawan, makakaplag o kahupayan sa sobranong kaluoy sa Dios. Diyata, God is merciful. Kung ang imong bana, imong mga anak, wala pa'y pagtuo diha kang yes, mag-mourn ka pero rest in God's mercy. Kung gikaluyan ka sa Ginoo, na kayo hope na by God's grace and mercy, He will also bestow mercy upon your family as well. Rest in God's sovereign grace. God is merciful. God is able to save. Muna diha ta mo dut-dut diha sa Ginoo sa iyang soberanong grasya. So how? Kabalo man ta nga God is sovereign when it comes to salvation. But God has given us the command to be involved in mission. That's why, usaon man ni pag-involve, we have to pray. Kabalo naman tani, no? Pag-ampo, nga, ingon si Paul,
Asag prayer request, pagampo kanunay sa tibok balaang katawhan sa Dios, alang usab kanako aron ang Dios maghatag kanakog mensahe sa nga akong iwali aron ang katumitong walay siya muwali nga walay ko kahadlok sa mayong balita. So pray sa nga church, pray for the missionaries nga sila adunay kaisog, and then pray pod for yourself nga tagaan kag kaisog to share the gospel. Because God uses means, and that is the word of God nga katong makadungog ug mutuo maluwas. Duha, to be involved in mission, paghatag. No, ganahan kay ko aning sa Church of Macedonia, basahon lang ako din ako explain. Bisan sa daghang pagsulay kanila sa kasakit, ang ilang nanghingapin nga kalipay ug ang ilang tuman nga kakabos miawas hinuon ngadto sa libihan nga pagkamahingatagon. Kay saksi ako nga sumala sa ilang moabot ug labaw pa gani sila mihatag nga kinabubuton, no? Ingon pa gyud sila ug uban sa mapugsanong paghangyo kanamo nga hatagan sa katungod nga pakigambit sa pagtabang sa mga balaan. Og dili sumala sa among gilauman, una sa tanan gihatag nila ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo, ug unya nga ri kanamo pinagi sa kabubuton sa Dios. Church of Macedonia, grabe sila kakabos sa panihatag nga naman. First and foremost, they give themselves to God. Og ang kaning joy is not sa unsa may nabatunan nila, but their joy is in the Lord. So when you have that joy is in the Lord, you are satisfied in Christ, then giving is overflowing in their hearts. So ay rason, we can support missions. So tulo ka butang nga kagulanan nga adunay panalangin, naguol sa espirituhanong kawadon, naguol sa daotang buhat, ug naguol sa pagkawalay pagtuo sa katawan. And looking forward for this moment, no, nga kaning kagulanan nato diri karon is just temporal. We are looking forward for that moment that we will be with Jesus. Iyang pahiran ang tanang luha gikan sa ilang mata. Ug ang kamatayon wala na usay pagminatay o paghilak o kasakit, kay ang unang mga butang nangagi na. Yes, we mourn. Kaning mourning temporary rani. We mourn until we die. But during that moment, glory awaits for us. So ang pagkaguol sa atong sala o sa uban, dalan ngadto sa pagkabulahan. You want to be blessed? Want to enjoy the kaning blessedness? Mourn for your sin. Practice mourning, and this is what we do as members of the kingdom of God. Let us pray. Lord, thank you so much for your word. Daghang salamat, Ginoo, kay ikaw naghatag kanamo og kasiguraduhan nga diha kanimo kami, Ginoong Dios, adunay kalipay bisan pa kami nagmagol-anon sa ngalan ni Jesus. Amen.